uban ro nato nining Santos Kamisa ang usa sa mga nagtabang nato dinhi pag ungol aron mulambo isi parokya si Father Ligio Felisarta ang nagbasa sa atong ebanghelyo. Ako ning classmate sa seminaryo, perting buutan na aning paria. So atong pasalamatan ng iyang mama bago para basang ni Taliwan nga maoy nagmabdos niya og nagpakatao. No? Bulahan kay mama nga naay anak nga pari nga buutan. Niya mas bulahan gyud si Maria sa tanang babay kay ang iyang gianak mao gyud ang pinakabuutan sa tanan, ang pari sa tanang pari, ang propeta sa tanang propeta, ang manluluwas nga mao si kaila mo hinay ba sa inyong tingog mao si Jesus. Ang Bible ang atong gisuwat nga Biblia walay account sa pagkatao ni Maria gikan sa sabakan sa iyang inahan nga kisa to kisa inahan ni Maria naunsa naman mo wa Ma'am Kayla si Santa Ana ang iyang papa si San Joaquin muna iyang mama o papa si Ana o si Joaquin. Mga buutan po to kay sila niya ang ilang gianak ang pinakabuutan sa tanang tao nga mao si Maria, ang bulahan sa tanang bulahan nga mibunga sad sa pagpanganak o Ginoo nga gipanagna diri sa atong unang pagbasa nga adunay matao nga kanini ang manunubos nga ianak sa usa ka babae ug mao na ni ang katumanan ang kinabuhi ni Maria ug ni Jesus. Unsa may nindot nga mensahe niini sa atong kinabuhi matag sa ulog nato sa birthday ni Mama Mary nga ang ato sa diaing kaugalingong birthday na ba mo'y birthday? Pangutan ay imong tupad ko nung mutug-an ba sa sakto gyud nga pizza ing na ganing kanus ay imong birthday pangutan awa kadaghan ra ba nato no mahadlok mutug-an sa kanang pizza ba kanang pizza nga tuig labi na ginang tuig hadlok eta mutug-an okay ra ang kanang prasnako November 24 1963 kompleto gina pero imong tupad pangutan ay na nus ay imong birthday basig mingon na January ana ba di gyud mutugan sa pizza kay hadlok sad adtuon ug di san mutugan sa tuig kay hadlok nga hibaw ang edad ayaw oy na karon pila na may edad ni Maria bana-bana lang wa magi-exact kayo nanamoy kan tubag wa gyapon sige padayon lang mo diag pamalandong. So kini di ay atong birthday dinhi sa kalibutan giplano na nis Ginoo dunay tumong nganong gipakatao ta sama usab ni Maria dunay tumong ang Ginoo nganong gipakatao siya labaw na gyud si Jesus unya ra ba ang pagkatao ni Jesus kuan kaayo kana bang misteryoso ba gada og problema pagkaumol pa lang niya tiyan sa iyang inahan ni Maria gada nagproblema unsa mang problema ha namabdos si Maria nga wap-a hikapa ni Jose nga mao ang iyang pamanhonon kay sinayura naman to sila wa pa makahikap si Jose ni Maria labi na gyud sexually unya namabdos pagkalisura na motong matud pa sa tong ebanghelyo ni action in tawag pangluod si Jose mubiya siya ni Maria
nga dili magpahibalo sa hilom. May kamo dihang mga naitupad nga laki, ing na pangutan ay mong tupad nga lalaki ba, ing na og ikaw pa si Jose mo mga sawa kadtong babaeng mabdos ng daan, gigano. Ana ko no be. Pangutan na, ing na og nailaki di ba tupad ninyo, ing na ikaw pa si Jose, labi na gyud imong bana, ing na og ikaw mo si Jose nya mamabdos ko ako nimo ikapa nga mo padayon pa ka na di ba moingog na suway niya buang ka niya di ba patay ka na ako. Oy lisod oy, pero ngano man nga natuman mangyod tungod kay ang gipangpili sad sa Ginoo pulos mga mapaubsanon. Humble muna kining atong birthday, mahimo ning mapuslanon basta kitang tanan mapaubsanon. Muna si Maria, champion gini siya sa humility. Kanabang pagdawat sa kabubuton sa Dios. Muna nga ang iyang kuan, ang iyang moto, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. O natuman gyud ang pulong sa Ginoo diha ni Maria. Kita sang tanan og magsigitag tuman sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi, iya sa tang dadon sa nindot niyang plano nga mosangpot gyud og kaluwasan, lawas og kalag. Pareha nang nahitabo karon sa Russia ug sa Ukraine. Nagsunod na sila sa planos Ginoo. Inyong paminaw, plano bas Ginoo nga patyo nimo imong isig katawo aron maluwas ka? Wa sa takibaw basin kay sa una baya gipamatay biatos Ginoo ang mga kaaway sa mga Israelita. Pero kay si Jesus ang gianak ni Maria mao naman ang katumanan sa tanang panagna. Giklaro gyud ni Jesus nga ang kaluwasan di ay magsukad gyud sa tinuod nga paghigugmaay. Muna ang sunod na sang kinaiya ni Maria kana yung gugmang way kondisyon. So mapaubsanon siya nga wa gyud limit nga pagpaubos, dawat lang bisag unsa. Ang sunod ang paghigugma gyud nga Dios nun. Nya unsa may paghigugmang Dios nun nga gitudlo o gi-practice ni Maria. Unsa man ang gitudlo rasad ni Jesus? Unsa man? Love your ang una, love your neighbor as yourself. Ang sunod, kanimo ilisod-lisod, love your enemies. Yang ikatulod ayon, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Pasabot, ang imong silingan, himuon imong samas imong kaugalingon. Ang imong kaaway, himuon imong higala. Unya, magpakamatay ka para sa imong higala. O gatos ang lainog sulti, magpakamatay ka para sa imong kaaway. Dili nimo patyon ang imong kaaway, magpakamatay ka para sa imong kaaway. Mao ni ang gugmang Dios nun nga gipuy-an ni Maria, gipuy-an ni Jesus og sa tanang mga santos, natuman gyud ang planos Ginoo diha nila. Ikaw na lingi ay mong tupad. Ing na andam kang magpakamatay para nako. Ikaw na. Gina. Ay kung pag magsigir mo hinuktok. Oy, importante kay na nga magpakamatay ta para atong isig katao, labi na gid sa kaaway. Ngano man aron di na ta magpinatyanay. Mahunong giding pagpinatyanay basta gusto na tang magpakamatay para sa atong isig katao. Huna-huna lang pananglitan imong bana nakasa. Unsa may imong isulti? Pati ako kay nahigugma ko nimo. Nakasa siya,
patya ko kay nahigugma ko nimo. Nya imong bana kay bisag nakaamgo masad nga andam siyang magpakamatay para nimo. Moingon sa siya, ako lay patya kay nahigugma sa ko nimo bisan tuod og nakasa ko, patya ko. Nya di man sa kamo patay kay ika may magpapatay niya. Kinsa may mopatay ninyong duha? Kinsa man? Wa. O di mo mga matay. Pero ingno nimo imong bana, usba niyang panuwaya ka, patyon tagyod ka. Maingon sa imong bana, unhan ko din panuwayang dako. Matug di patyon ko na laning daan kay og di ko ni patyon. Ako'y mamatay ani. Porting pinatianay nato. Mao na naro atong katilingban, porting pinatianay. Kay pulos man dili gustong magpakamatay. Pero pulos ta gustong magpakamatay, away mga matay oy. Nakuha ninyo? Ay, klaro ninyo eh. Mauna, ang birthday, mosangko gina sa kamatayon. Si Maria, nisangko gyus kamatayon. Ang pagpakatao niya ni Jesus, nisangko gyus kamatayon. Pero ang ilang kamatayon, para sa kaluwasan, sa ilang gihigugma, nga mao ang katawhan. Kita sa dunta, nag-birthday man ta, daghan na magay-dinhi, mga tiwasunon kay naong, hapit na sad mo mga matay. Ako sad hapit na sad ko, ambot niya akong classmate og kinsa mauna na mong duha, manghod man ni kay nako mga 12 ka tuig man siguro akong pagkamaguwa nga ni akong classmate. Kanang mga matay kita, pero kanindot unta nga mga matay ta nga nagtuman sa planos Ginoo sa atong pagkatao aning kalibutana. No? Last na lang lingi sa imong tupad. Katapusan na ning lingi ha. Basig ugma wa na dia sa imong tupad, no? Ingna siya ba? Ingna ato nang tumanon ang planos Ginoo ha. Okay. Hangyo siya ba? Ato nang tumanon ang planos Ginoo. Ana, ora na siya gud. Simple ra kayo. Pero nindot kay nag-epekto basta ang ato nang paningkamot matuman ang planos Ginoo. Niadto mga 1995, moto'y katapusan akong set og minyo sa akong katapusan sang uyab sa wap ako mosod sa seminaryo. Nya adtong panahon na hat na kayo mis among pagpreparar nga magminyo na gid mi. Nya ning kalit og sulod ang kanabang disturbos kasing-kasing nga gusto kong magpari. Porti na kong hilak ato pila ka buwan na kong hinilak kay di ko gusto magpari pero gusto sa kong magpari ganaana ba kay nanagod ko'y pangasawunon ana naminaw ko sa Ginoo gihilak-hilakan ako maayo o gitan-aw nako hain man ang mas makaluwas sa katawhan kanang dako-dako kog maluwas ba ang pag-alagad sa simbahan isip minyo o ang pag-alagad ba sa simbahan isip pari. Og sa almost 1 year na kong pamalandong gikan sa 1994 ngari 1995 nakahuna-huna ko nga mas dako kog maluwas basta magpari. Mao nang nagpari ko ambot maluwas baka mo tungod ani akong pagkapari. Abangan ang susunod na kabanata. Sige, manindog na ta.